Ang background sa mga ginikanan sa 2 anyos nga bata nga nawala sa barangay Kamayahan ning Atudak Bayan sa Butuan ug matod pa sa ilang pagduki-duki sa mga otoridad sa mismong mga parintira sa ginikanan sa bata nasayran sa kapulisan na kining inahan sa bata mismo ang iyang nga mga relatives ni Angkon na sige matod pa kining inom-inom og singig kahubog mao kini ang resulta sa dugang pag-imbestiga sa kapulisan pinagi ni Police Major Ayan Nudunya ang hipi sa Butuan City Police Station 4 nga una nang nagduda kay lagi dili man kayo mo kooperate kini nga mga ginikanan sa panahon na diha sa ilang pag-imbestiga gani ni buhi pamatod pagpulong kining inahan nga siyaray makasulbad aning problema ha butang nga gikalibugan pag-ayo sa kapulisan kaya nung daghan pa'y nahasol nga siya raman di ay ang magasulbad ni ini. Hinoon sa nasuta sa kapulisan nga kinaya o hiya sa inahan nga pagkapalahubog. Dili kini mo'y basihan nga direktang rason sa pagkawala sa bata. Kanang pamilya ba sa mga background din nila. Ma Kuan kuya, na istorya na mo ang kuanan kuya igagaw aning inahan. Mm. Kuan daw ni lagi sa hubog ba? Palahubog daw ning kuan. Palahubog daw ning inahan. Wala. Hanto dito ra po namang kuan di na po ni makakonklude tungod sa iyang ingon nga pagkapalahubog mao bay hinungdan nga nawala ang bata.